Nakadawat og 100,000 pesos ang usa ka centenarian sa Osami City nga si Clemencia Oros Alvarico isip incentive sa pagdangat dinhi sa edad nga usa ka gatos. Gipadayag ni Osami City Vice Mayor Simplicia Bebeneri nga ang maong kantidad gikan sa local government unit sa Usamis. Dugang niniri nga gitunol usab sa Osami City Council ang kopya sa usa ka resolution nga nag-ila sa iyang pag-abot sa panuigon nga usa ka gatos. Si Lula Clemencia nagpuyo sa Purok Riverside, Tinago, Osami City, miabot sa edad nga usa ka gatos niadto Disyembre 4 tuig 2020 ug nining tuiga mag-edad na siya og 102 pagdangat sa bulan sa Disyembre. Si Lula Clemencia na tao sa Asturias, Cebu niadto Disyembre 4, 1920. Personal nga gihatod nila ni Neri City Councilor Cecil Co, Chairman sa Committee on Senior Citizens and Persons with Disability, City Social Welfare and Development Officer Marivica Aminio o Tinago Barangay Captain Ricky Fuentes ang cheque. Kahimduman nga niadtong Nobyembre 17 tuig 2021 nakadawat usab og 100,000 pesos ang usa ka centenarian nga taga Barangay Baybay Triunfo, Osami City. Diin gipadayag ni Osami City Councilor Dinky Suizo nagikan sa LGU ang 100,000 pesos isip incentive sa maong centenarian. Ipasabot ni Suizo nga niadtong Pebrero 20 tuig 2020 nagsaulog siyang usa ka gatos ka tuig si Teofilo Balendres sa Barangay Baybay Triunfo apan wala dayon nila matunol ang insentibo nini tungod kay wala mahuman ang pagproseso ug naabtan pagayod kini sa coronavirus pandemic COVID-19. Nasayran nga si Lolo Teofilo kanhi nagserbisyo sa Armed Forces of the Philippines ug usa ka war veteran sa World War II. Sibo sa Republic Act 10868 o Act Honoring and Granting Additional Benefits and Privileges to Filipino Centenarians and for Other Purposes nga gitawag usab nga Centenarians Act of 2016 naghatag sa mga Filipino nga makaabot sa edad nga usa ka gatos nga nagpuyo sa Pilipinas o sa gawas sa nasod og cash award nga 100,000 pesos isip centenarian gift. Gawas sa cash makadawat usab sila og letter of felicitation nga gipirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang maong centenarians makadawat usab og awards ug incentives sa ilang matag syudad o munisipalidad nga tinuon sa local government unit. Kahimduman nga ang Republic Act 10868 gipirmahan ni Pangulong Rodrigo Duterte niadtong tuig 2016. Neftali Batolino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.